Kinadak ang floating bookstore sa tibuok kalibutan nga MV Logos Hope mobalik dinhi sa Sugbo. Si Maris Puyo sa detalye. Human sa tulo ka tuig, world's largest floating bookstore mobalik dinhi sa Sugbo. Ang MV Logos Hope modunggo sa Malacañang sa Sugbo sa Pier 1 karong Mayo 5 ug magpabilin kini hangtod sa Mayo 29. Giduma sa German charity group Good Books for All ang maong barko nga nagdala og mokabot 5,000 ka mga libro sa science, sports, philosophy, medicine ug ubang matang sa kasayuran. Aduna sab kini mga salida o interactive displays alang sa mga mobisita. Tumong sa organisasyon ang paghatag og kalibuhagan sa nagkalain-laing mga rehiyon sa kalibutan. Abli ang MV Logos Hope matag Martes hangtod Sabado sa alas 10 sa buntag ngadto sa alas 9:30 sa gabii. Samtang matag Domingo, abli kini gikan sa alauna sa hapon ug manirado sa alas 9:30 gihapon sa gabii. Ang ticket nagkantidad sa 20 pesos matag tawo. Apan libre lang ang entrance alang sa mga bata nga nag-edad og 13 paubos o sa mga senior citizens. Sukad sa pagsugod niadtong 1970, mukabat 44 milyon na ka mga tao ang mibisita sa 150 ka mga nasod nga gidungguan sa MV Logos Hope. Human sa pagbisita niini sa Sugbo karong Mayo, mularga sab kini sa Subic Bay ug La Union. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.